The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkaban, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, viewers, fellow believers. Ani ano sa kita ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Niya pa kita magadupot karon sa atong tunanan, The Bride of Christ, ang pangasaunon ni Kristo. Okay. Now, ating ipadayon kini. O sa di pa kita mo sugod, ako kang auhag, fellow believer, nga ikaw mag-andam sa imong kaugalingon, pinagi sa pagpapuno kanimo sa balang Espiritu Santo, o ikaw nasayod na sa paagi nga atong nandan nga tulumanon. Paggamit sa 1 Juan 1:9 nga mao ang atong pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tuwangan sa Dios kamahan aron kini malimpyuhan o gitawandam sa pagtuon sa balang pulong sa Dios. Apan nalang kanimo dili pa magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Naa ka na sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Okay. Now, atong ibadayon ang pangasaunon ni Ginoong Hesukristo. Now, dito sa atong gisgutan kagahapon, ang pangutana sa mga taga-Korinto, okay? Nangutan na sila ni Pablo. Pangutan na nila ba iniining gisgutan nga hitabo this particular event nga diin pangwaha o nakitang tanan nga mga Kristohanon gikan niining kalibutana, and we are going to be with him. Ang pangutana nga nagapatigbabaw dito sila mga una mo kini nga sa higayon nga moabot ka na unsa man kunoy mahitabo sa mga magtotoo nga mamatay sa di pa si Kristo mubalik. What's going to happen to believers who die before Christ returns? Now, ang pangutana is essentially posed diha sa versikulo 13. Diha sa diha mangita sa 1 Corinto, Kapitulo 15. Versikulo 13 na kanayon, but I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not even as others which have no hope. Now, labihan gyud ang ilang pagkabalaka. Kung kining mga magtutuuha mamatay sa di pas Kristo mubalik, they were thinking that they would miss sa pag-abot sa Ginoo. And they were burdened or if not grieved by the thought nga na unya sila mga kaila nga mahal nila silang kinabuhi would miss. Musipyat sila niining maong dakong hitabo. Pananglitan, mga paglutos, persecution, o uban pang mga hinungdan sa ilang kamatayon. Common ni tingali sa ilang panahon ang persecution. Diba? Now, diha sa versikulo 3, si Pablo maghisgot bahin sa dili nila pagkabalaka that no man should be moved
by these afflictions. For yourselves know that we are appointed thereunto. Versikulo 4. For verily, when we were with you, we told you before that we should suffer tribulation, even as it came to pass, and ye know. Busa, you are headed for affliction. Nagapadung ka nga mayagom o paglutos. So, ang pangutana unsa may tabo nining gipanglutos unya gipamatay nga mga believers, would they miss the Lord's return? Would their death then be some kind of judgment on them? Pahamtangan baka kini sila paghukom. Ano ilang mga pangutana? Di na balang kini sila magkasalmot ni ana nga grand reunion kanato mga magtutuo gumikan kay nangamatay man lagi kini sila di pa moabot ang Ginoo. Og bahin sa ato na unyang panaghiusa regathering na unya dito sa langit uban sa Dios, di na ba kini sila makasalmot niya ng hitabua? This certain matter somehow produced some amount sa dakong pagkasubo. Sanglit, wa man kinibahin na maklaro alang sa ilang kasayuran. Now, adto kita sa chapter 4, verses 9 and 10. Verse 9. But as touching brotherly love, ye need not that I write unto you, for ye yourselves are taught of God to love one another. Versikulo 10. And indeed ye do it toward all the brethren which are in all Macedonia. But we beseech you, brethren, that ye increase more and more. So, they were marked by profound love. Gani gining maong simbahan, mao'y simbahan nga giswatan ni Pablo nga he did not drag out sa ilang mga sala and confronted excuse me why ingon niya na sa iyang mga sinulat ngadto kanila tinuod nga di na sila mainiton nga panaghiugmay sa usag-usa kanila. So, kini si Pablo nagasulat ngadto kanila pinagi sa dili mas labaw pa sa teolohika nga kasayuran kundi on a practical level sa tuyo nga mahupay-hupay ang ilang kakulba ba anxiousness kung sa ilang kasubo may tungod sa mga butang. Now, versikulo 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not even as others which have no hope. Now, kana, nagpasabot, those who have died, sila nga nangamatay. In them, puno sa kasubo. Huwag yun din sila katarungan, no sense in them having some sense of hopelessness. O, nag-ingon siya diha sa versikulo 13 nga that is legitimate for the rest. We do not need to grieve. Ingon sa tanan sa tibuok kalibutan ang pasabot kadto silang way paglaom ba? No hope. No hope sa way paglaom sa pagkakita nila kang Ginoong Jesucristo. Wa sila paglaom of reunion. Di na sila paglaom nga silang tanan. All true believers had that hope in this bond of love. May usa will be reunited diha sa presensya sa Ginoo when He comes. Now, di ba ka na may tabo kanila? Kanila nga nangamatay, di ba ka na sila makasalmot o may uban niya ng reunion? Anto ba ka na sila ibutang sa laing dapit?
under different circumstances. Now, hinumdumi, nawa pa kadto sila'y kumplito nga sinulat nga revelasyon o pagpadayag sa bag-ong pakigsaad. Abi ko nimo, this is a very early sa iyo sa sa iyo papagayo ang kinabuhi simbahan niining tungora. O kining maong mga pangutana, wa pa baya matubag. Clearly, ang ilang mga pangutana had not been answered. Wa pa matubag ni Pablo dinhi sanglit. Ang maong hitabo, the same event as we read diya sa 1 Corinto Kapitulo 15 as what? Unsa ko a mystery, tinago, hangtod niya ng higayuna nga nagpasabot nga something that has been hidden, gitaguan nga karon finally is revealed. Gibutyag na. So gitubag ni Pablo ang distress o sa confusion, kalibog yun man sa way kasayuran, ignorance, uban sa tataw niya nga pagulagway of a single event nga maong sunod nga may tabo on the prophetic calendar. O gitawag ta kini og pagsakgaw, rapture sa in English. Tungod sa versikulo 17, ang verb caught up, harpazo, harpazo, kini nagkahulugan og paglabni, snatch up, to seize, pagsakmit, and carry off by force. Santo pa, ang paglabni pinagig kusog. Further, it means the sudden sudden swoop of an irresistible force nga magahulbot kanimo sa labihan sa kalit or a violent snatching away. Kaya ang term god nga pagsakgaw, rapture sa in English, kini usa ka pulong kini nga nagulagway og usa ka paglabni, snatching away. Ug mao gyud na ibuot pasabot. O mao ay gisulti des versikulo 17. So nahigayon nga ang mga magtotoo pagalabnihon will be snatched up by a sudden divine irresistible force. Mao kini ang ipadayag diha sa maong teksto. May tungod sa maong hitabo. Ug tuod dili kini ang hitabo nga mubalik si Kristo pag-usab. No? This is not His second coming. Lahi ka na. Mao na mo sunod. Okay? Nga diin, mutunob na Ginoo si Kristo si yuta niya ng iyang pagbalik pag-usab. That is not that event. Dili. Kinatong isgutan. Kaya sa iyang second coming, He is going to set foot. Mutunob na gyud siya dito sa bungtod sa Olibo, Mount of Olive. Dili ka na maong itabuha. Ug human niya na, iyang ipahimutang ang itawag og millennium. Ato ning isgutan ugma. Padayon na to kini. So, be with us tomorrow. We thank you, Heavenly Father, for this opportunity once again of studying your word through the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Thank you for your grace, provision. Thank you for the good health that you have given us. We pray, ngayon mo kayong dalon pagbalik ugma, diniyaron kami makapadayon ining among spiritual momentum, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.